Inhi gihisgutan napulo ka mga sanglahon ang mi-welcome kang Jesus. Mga sanglahon gyud ang mi-welcome. Uban sa singgit sa pakiluoy, magtutudlo, kaluyin taon kami. Wala sila maulaw sa ilang pagsinggit, ni shout out sila sa Ginoo. Magtutudlo, kaluyin taon kami. Kanang naatas kalisod, ginahanglan tagtabang, di naman lang tamauwaw, dapat baga tagnaong. Aron, hatagan ka. Magpabaga tas naong, ayaw ka uwaw. Kung nanginalang yung tabang, pabaga sa naong. Usahay ingnon baga ni mong naong, di maka mauwaw, gibalibaran ka naman, bagag naong. So, ang taong bagag naong, makadawat yun, makaluyan yun. Kining mga sanglahon din, kay masakiton, nanginanglan sila sa kaluis Ginoo, nga sila ayuhon, mga bagag naong, silang na po, naninggit, kang Jesus, nagtutudlo, kaluyin taon kaming mga bagag naong. Kung pagliso sa retired judge, kung ikaw abogado padre, dapat baga kag naong adtos korte, kay mawauwaw ka dito, makiglalis kag laing mga abogado, dito ato ba sa huwes, mapildi kas rantoge, pildi kas kaso, pero pabaga kag naong, baga kag naong, di ka mauwaw dito, kadaog kas kaso. Mao. Ang babaeng biyuda, nga ning adto sa huwes, bagag naong, sige balik-balik, bisig balibaran na sa huwes. Nasa gipangayo sa huwes. Di gid mohatag ang huwes kay tig-a kasing-kasing. Nangay sa justisya. Nangay sa justisya. Wa sa kaluy sa huwes. Gahi kasing-kasing ang huwes. Nakaron ang biyuda kay baga mo gignaw. Sige balik-balik. Nabantok ng danog balik-balik kon. Matay ang tig-ang huwes. Istriktong huwes nakaingon, ug dili ko ni hatagan ni bidaha, sa iyang gipangayo, magsige nagsamok na ako, magsige hasol na ako, baga nignaong bidaha. Baga nignaong, sige balik-balik, wa mauwaw. Nakadawat gito gihatagan na sa huwes. Kay baga magnaong, magpanipis-nipis kag naong, alas 6:27 na, di ka kaluyan. Napokoy minateros kamarin. Kinahanglan baga sa gugnaong. Mao. Kaluyan gyud mga taong bagag naong. Sige pangayo pabagas naong sa Ginoo. Hala luhod diha ampo pangayo sa Ginoo. Pabaga tas naong. Sige balik-balik diri. Bahala babantok ng kasada. Daan na magbantok kay simentado man na. Di ta mauwaw. Mo ingong Ginoo-pray without ceasing. Pag-ampo kamo sa kanunay. Samang without ceasing. Kana ceasing ako ng uyuan, ceasing. Ang pasabot din pag-ampo kanunay, ay paghunong, pabagas naong. Kaluyan naging biyuda lagi, pabagas naong. Tining na po ka mga sanglahon, nagpabagas naong, wa mauwaw. Singgit sila sa Ginoo. Kanabang naatas, masakit tunta. Kaning sangla sa una nga, muram nag-cancer. Manay kayuhan sa una. Kita mga sanglahon, na daghan din to rest. Ko agi-agi sa una din ha. Mulikay-likay ko kay makatakod biya ng sangla. Mubito di driver, kay bawa sila pa sa hiro ba, sakay sanglahon. Nga pagtunor piting, ang driver, ay na lang, okay na, sinaog na. Okay na, wakay piti. Matay nindool manang sanglahon, gikumot ang naog driver. Salamat!
So, sapit mo kuya ping driver, oy. Gipli ito, gini siya gusto mo daw sa sinsiyo, gikan sa lahon. Sus, giduol sa sagdahon, gikumot niyang naong, salamat! Salamat, driver! Salamat sa mong kaayo. Hapit kuya ping driver, oy. Niya man ta sa timang sinudalite, kanabang hiniusang panaw, lungan tas paglakaw, may pasabot sa sinudalite, unsaon sa pagdungan, nga usahay mag-idya-idya, aho-aho man ta, di man ta makikuyog ng mga masakiton, di man ta makikuyog ng mga bulingit, di man ta makitipon ng mga bahog ilok. Kagwanta ka, mag-Christmas, magalit ta, kadotas COVID, pasimhulto po tayong ilok. Na ilok sa itong mamas, humot. So, unsaon na ito pag sinudalit yan nga sa dungan untang pagpanaw, nining hiniusang, dungan sa paglakaw, nining hiniusang panaw, saan man nga na may mag-idya-idya, aho-aho, di man kuan sa uban, kay lagi bahuan, sa bagong ginahan ng tipon ng mga taong baho, mga taong basura. Manakining mga sanglahon din, nag-iisip ng basura, alas 6:30 na, kaya panihapon, 5 minutes na nagawa na ako. Giisip ng basura, masanglahon, muna ang Ginoo ba na luoy, giayo, giingnan sila sa pare. Sa Ginoo, adto sa mas pare, pahiling mo dito. Pahiling ni humawas, tighawas o tigtiwas. Ito. Isugol ni Ginoo, adto mas pare. Huwag mo yung Ginoo, adto mas pastor. Adto mas pare. Pahiling mo dito. Nangaayog yun, oy. Desdala, nangaayog na. Sa sulti lang sa Ginoo. Tungod sa pagtuo nining napukas ang lahon, nga ang Ginoo mo ayo ganila, nangayo. Apan ang problema sa napukas ang lahon, o saramay ni balik anong pagpasalamat. Nakakomentaryo yung Ginoo di ba napuo mo akong giayo? Ay naman ang siyam. Wa na, nisutoy. Humaglamoy. Lahoy. Humag-ayo. Nisutoy. Wa na ba ko nagpasalamat? So, ang nimbalik pagpasalamat, o sa pagyud ka, kontras mahuliyo. Ang Ginoo huliyo man. Samarianhon ang nibalik. Nahimuot ang Ginoo sa Samarianhon. Nga bisag ang Samarianhon, giisip nga, kuan, foreigner? Ako pare ner. Bitaw. Giisip tong foreigner, ang Samarianhon, kontras mahuliyo, nahimuot ang Ginoo ni adtong Samarianhon, nga may balik sa napulo. Siya rin ibalik, ano pagpasalamat. Gikahimutan sa Ginoo ang Samarianhon sa iyang pagbalik, pagpasalamat. Ang siyam, wa kahimutis Ginoo. So nangita ang Ginoo, sa ato pa ang Ginoo di ay, although He is a perfect person, kay Ginoo naman siya. No? Nanginanglan ay siya nga atong pasalamatan. Muto nangita sa siyam. Kiniproiba ha, ng Ginoo nang inanglan sa itong pasalamat. Nga ato siyang pasalamatan, human kita makadawat og kayuhan. Everyday, dagang biya grasya nga madawat, gikas Ginoo, mga panalangin. Mubito ka na itong pagsimba, o sa kinik sa mga pumaagi pagpasalamat. Di ba, maato ang grasya nga itong madawat. Ambot, ang nakauna-una bataan na, kita, sanglahon mo sa taba. Modernong sangla, ang sala. Kitang tanan makasasala man, kitang tanan sanglahon. Pasalamat ta Nga dias kumpisalanan, gitagaan taghigan sa Ginoo makakumpisal ta. Unya, wa may niduol dihang dili makadawat sa kayuhan. Tanan makadawat sa kayuhan, human og kumpisal.
gikumpisal nimo imong sala, ang imong sangla imong gipadayag, nakadawat ka sa absolution pare. Kaya strictly speaking, ang naglingkod diha di man ang pare, ang Ginoo man. So, mapasalamat nun tayo, human sa kumpisal. Salamat Ginoo, naayo ko sa kong sangla. So, modernong sangla karon mao na ang sala. So, kita isip tao, makasasala man. So, kinahanglan ta mo kumpisal. Aron makadawat tag kayuhan, makadawat tag kapasayloan mo. Kining na po din ni duol gud sa Ginoo. Giayo. Ang atong pagpasalamat, timaan nga ikaw mapasalamaton, usbon nimo imong kinabuhi. Gikan ka na kakumpisal, usbon imong kinabuhi. Dapat na ikaw saban. Timaan nga ikaw mapasalamaton sa Ginoo. Kay ug di ka mag-usab, mao lagi pang salain mong gisugid. Sa ato pa, no? Wala ka usaban ng kinabuhi, dili ka mapasalamaton sa Ginoo. Tulo ka okasyon nga ang Ginoo nahimuot sa Samarianhon. Kini karon nga nagpasalamat human siya gaayo sa Ginoo, napuos sa kabok ang Samarianhon rin bali pagpasalamat. Ikaduha, kadtong Samarianhon nga mitabang ni adtong tao nga gitulis padung sa Jericho. Kinsa man nitabang niya nga ang pare milikay, ang libita milikay, mi agig laing daan. Kinsa man tabang ang Samarianhon mitabang ni adtong biktima sa tulis, biktima sa ambos nga himatyon. Ug laing higayon nga ang Ginoo nalipay sa gihimo sa Samarianhon mao kadtong babae nga Samarianhon didto sa atabay ni Jacob. Nangayo kanyag tubig kaysa giuhaw, hatagi ko niya ng tubig aron dili na kauhawon. Nahimut ang Ginoo nining tulo ka Samarianhon nga lain-laing okasyon. Nagpasalamat, nangayo niya, naghatag og nagpakita kaluoy nga siya si katao. Gikaymutan sa Ginoo kining maong tulo ka klaseng Samarianhon, tulo ka tao, pulos Samarianhon. So ang Ginoo maluoy no ni adtong mga tao nga maluoy o mahimuot ni adtong mga tao nga mapasalamaton. Dili pulaan ang Ginoo bisan sa mga taong di mapasalamaton, ang Ginoo kanunay man ang mutabang nato, muhatag sa tanan natong gipangayo kung kini makaayo nato. Unsa pa kaha ang taong mapasalamaton? Ako mag-drive ko, dagang higayon nga apit ko madisgrasya kaysa makatulog man ko, nganing tiguang na ta, dili ta makatulog. Dagang higayon nga inana apit ko madisgrasya, pasalamaton ko sa Ginoo Mabitang kanta na kong, salamat sa Diyos. Mag-drive ko, magkanta ko kanunay anak. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, sa kahitasan. Ako mo ko'y driver, ako naman mag-sige drive. Na ko'y driver niya, mas kanunay kung ako mag-drive. Niya, sa'yo makonsensya ko tiguang na ta. Mao. Ganina, misa ko kuan, 41 anyos, patay, konsensya ko sa sinta na biya ko. Mao. Salamat ko sa Ginoo Daghan na nga matay nga bata pa. Na akong namisahan, 59, ganina 41, niya ako sa sinta na kapin, di ka mapasalamato. Nana? Nga bata pa, nagduka-duka ng gani. Kuya mo duka-duka, practice magkamatay. So, nindot ng mapasalamaton ta. Everyday mapasalamaton ta sa Ginoo. Usbon ko, ako mag-drive, magsiko, kanta ng salamat sa Diyos. Di na lang mahibawa, naabot na di ko sa akong destinasyon. Ikahimuot sa Ginoo, kining mga taong mapasalamaton.
Muna tanan ng kumisa ay bisan pag risada ng misaha. Ako ginang kantahong salamat sa Dios. Salamat sa Dios. Kay he who sings his prayer, praise double. Muna giingon sa salmo, he who sings his prayer, praise double. Nahala, manindog ta. Sa matag, magampo kita karon sa